Hello guys, madang adlaw natang tanan sa kurang adlaw guys. Sa di pa mi mag-harvest og palidya, napako dares tapos karsada kay hanggitan og kapayas og nahinog na ba. Dana na yellow na. Anis jang ipon kay maunha na putas. Laing mananap. Na lami ni jakanin kay lagete na pud ni. Kani siya brog sud adlaw na pud ni ja. Ugma day guys, kami ra dares bye kuya Ajoy. Kay sina nagsitatay magbakasyon charot. Matud bitaw sila sa kuan guys, Garcia, Valencia. Matud sila sa Valencia nanay. Ug si tatay, ibilin ra siguro sa Aliana ra makapahuway si nanay. Bantay. Dada. Nja mag-harvest mirog palidya kay mga ipsuro reverse. Nja paket ana mo na guys ug mahuman na may harvest kay ilisid ka mag-vlog patada ari. Sabud-sabud. Si kuya rapay makakaanda ni kay di kasulabi kay gangipon sakit man. Si kuya kahilig magkuan. Kanang nay kapayas. Kari siya talihinog na pud ni pero di sana hilabtan kay wa pa man din na di pa man tantong hinog. Dari nis bulang hudang man ang hilin. Mga kapayas. Di sila laklik si day half day raron sila klase kay ano may klase, balik na po sila Lunis. Tagtaod guys kay pahuway pa po kong marja kay di ka pa po kong nagkuhang tere. Kaya dito ba natug sa siyang das at yali kaya nagpa-signal mapod sila. Lisod lagi daras bay kaya di maka-upload. Maabot pa magto pa mispisuway pa sa mga maka-upload. Ako mo nang taga-gabi rajid ko maka-upload guys kay mag-vlog sa buntag dya. Mag-vlog sa buntag dya mag-upload ni kagabi kay kahapon mag-edit. Ang bugas na. Nakoy gipaabot nga katong gipa-gianti sa atong nang bayat pitas hagna guys. Ang gatuan sa salon na si Jagi pa. Kuha naman maligja man sa mga sabon para wa kuno sa bugas na hanggi paabot ugma ko no ma-deliver sa GNT. Da atatong kanan guys. Sana atong subaybayan ang atong paggamit tadtog mo ipik bugas sa hangnaong kaya nang dagana nagbugas na. Nagnaog iring gilaygit. Anja guys, mangipo sa mi guys kay murag amo para ba ning isuroy. Anja ra pod og makahuman na may harvest. Grabe nga ngata na ara guys. Isa ka planggana. Tangtirig uban kay nangahog. Pila ka ni kilo? Magsudlan ni Wala ka ara. Magsudlan. Ato yung bukag sa busarag sa nina. Ayo to uy. May sud. Basket. Dahil magsudlan na na. Magsudlan na di mga ikubag na ito giraman ng laadoy. Daw ni jo. Doktor ara ga taas. Ang pang ang silapin. Uy. Das last harvest kay di dito last 19 kilo. Uy. Ang iga nga, ang singot ko lang ada kambok. Busuk. Hala, nagdaghan ano ko eh. Naka muka. Oy! Naligid na. Lehe na yung mga balikod. Hala. Pila ka. Kaya naghanap ka nung. Mas dagan to, kuya.
Sinay di wala rin dako ah. Ba't di Dami mo ni nakita Wangon. kanina? Uy, dako Wangon naman na na siguwang na magod ni. Huwag mo. May giwang mo na pitambok kun. Uy, kari kay busok. Mata din sa kawagun. Tahuan yung mga salapin kay gamak. Gamitin pala mga tutunda. Asa man natin ihandos ay? Handos. Nay! Asa man ihandos sa merkado, Nay? Dito siya naman sa merkado. May sentar mo lang palit. Munta ko talaga. Hala na, Nay. Handusan. Tama yung gapay nga gamay-gamay. Di ah, tok ka mo ko. Aw, sige, kung saan sa panuro ay. Hindi, hindi naman sa panuro, hindi. Di mahulog na ba ni Hando sa merkado? Na ba? Nang isa ako. Handusan sa bukog upan. Dami di property. Basta nga, matabang pa na. Ba kaguwang makakuan, makadiscourage sa mga abang beauty. Sama ka na to. Hala, ay, di ako ni. Ito ni Maku. So, yung nagiliwag din ang datong. Maligana na. Kaya kilo mo. Kaya tamo kung doon sa kilo karon. Naliga nga. Kita niya itong ilig ng banggas abuhan. Kiluhan ka. Yan na! Where is that timbangan? Nadanga ko na dapat ta. Ay, na natin mga sulinon. Timbangan, day! Oh. Wow, mamul. Liud, oh. Grabe din ka busok. Busok. Busok ado. Parang wala yung mga daw ito yung kaya iputos pa na yung taon sa mga palidan ng gagmay ito. Ilan na kilo, nay? Ito ang lahat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Dapat wala timbang kay product ko. 11 no? 13 siguro ni. Ngayon, tagpap na ito nga. Pila? Una, buwan tulo. Eh. Ito tulo, parang ato. Ami la mayor guys, palit aning paligja mig. Kuan hala dagko lagi. Ni palit si mayor paligja, mo palit pa mig kamuti. Tew! Wa man mi sidlanan. Kamuti palit sa. Ibarter na raman. Kabag pili, ug asay kuan kay kuan na. Gibukbuk naman no. Lagi mo, lagi na. Ug padparan. Kare. Pili ang lagi na. Karon pa ganin ha pang nati aday.